karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas, boy. Kay tingalig pariglahan is imong ubang mga empleyado dito. Tingalig may mga tao katong kay sa to'y nga na itong imong sekretarya sa oda. Gisa ba to? Lola, tay kabala ka. Huwag makahilabot ni Joe dito. Ako nang ipasalig. Promise. Basta ha, may pasalig ka ha. O lagil ha. Promise na. Huwag makahilabot niya dito. Bantay man bitaw. Power gun akong amo la. Huwag ay makapanghilabot na ako dito. Mana? Ana sige Jo. Pahuway nagsayo aron ready ka gid ugma. Okay la. Sir. Una na ko, sir. Sige. Oy, Matiyo. Da? Barugi baya gitong imong gisulti ha. At iman na gyud si Jo. Protektahe gyud. I-monitor gyud ang imong mga empleyado, labi na ang mga babay. La, sa imong tanaw, magkinahanglan bugo na si Joe og protection? Siga ko na siya sa merkado. Oo, sa merkado. Pero lahi na gyud nang gubat ninyo unya sa opisina. Kay mga edukado ug mga sosyal na unya na sila. Nya posible nga mabuli niya na siya dito. Ug kuyawan ko nga dili andam si Jo anang klasihas mga tao. Mao nga nagkinahanglan gyud na siya sa imong proteksyon. May point sad si Lola na. Lahi na tuod ang mga tao nga ma-encounter ni Joe. Pero sa iyang personality, I doubt kung magpadaog-daog siya. I don't think so. Pero bisan pa man, mas mahayotod nga maniguro. Dili angay mabula ka si Lola. Ako mismo, di ko gusto nga mabuli si Joe. Sir. Hmm? Pwede ihunong lang ko nimo sa medyo dili pa kaabot sa opisina? Oh, nga naman. Kay makakita niya ang uban, sir, nga nagkuyog ta. Nga naman day. Ang... Kung ihunong ka sa di pa mo abot sa opisina, may possibility nga malate ka. ang... Magdungan na ta. Okay, sir. Morning, sir. Good morning. Kuya, wasan mo dagtanaw sa mga tao eh. Mura man sa tagmahilis. Pero, bahala mo diya. Sa elevator, Wanda. Okay, sir. Open na. Ha? So, done. Yo. Okay, sir. Gibadlong ka? Oo, sir. Sunod, sir. Ato na lang kuspika sa elevator, sir. Oh, nga naman. Kuan. Tingalig. Ako yung mong kuyog. Anong sila may imong hunaw-naon? Ay. Bitaw, sir, no? Sorry, sir. Yan na ta. Askang. Tungan pag-ikapli ang mga elevator. Itanaw na sa sila na ako. Come here. Paspasa sa mulakaw ining zero eh. Imbis naglisod patay niya itong sapatos kaya wata maanad. Murag gilutan naman dahil ko ini. Yes! So, mao ni ang imong cubicle. Nag-atubang gid sa kong pultahan. Ako nagatuyo. Aron, di na kayo ka layo og lakon. Kung musod o mugawas ka sa akong office. Okay, sir. Pahilo na sa diya. Later,
i-introduce ti ka sa imo mga kauban. Okay, sir. Sige. Induta ini akong pisto eh. Wa pa man ni dinhi katong gipaan ni kong sir. Kipabuhatan gid ko niya. Asa di ka ang pisto atong Jessa sa una? Ikaw gidi ayang iyang gipuli na ako? Biliban ako ni mo sa? You have the guts. You think kaya ni mo nga mahimo niyang secretary? You think kana imong bag-ong looks maka-qualify na nimo? Ha? You're dreaming. For sure, ang lula ni Mateo mo inihangyo niya. Ugwa siya makapalipad. For sure, mura ka lang unyang decoration nga way gamit din he. Aw, tigtimpla di ay og kape. Murag kaya ra na nimo. Pero I tell you, dili lang tigtimpla og kape ang role sa usa ka secretary. It's more than that. Jo, kung humana kag... Oh. Wanam kay labot ini. Nganong niya ka? My board meeting on ya. And I'm representing my family. Ayaw kalimot nga shareholder me. Huh. Kamao ka ni mo tayo kong notes ang imong gipuli na ako? Jo, ready na ka? Ipailaila natin kasi mo mga kauban. Okay, sir. I'm warning you. Dali na, Jo. Guys! May I have your attention? I'm warning you. Unsay mga observation sa mga tao, bro? Well, as expected, doon ay mga progesa. Pero not alarming. Mas importante nila ang ilang trabaho kaysa unsa pa man diha. So, kaya nga ikaw worry. Sure na nga, way manghilabot ni Joe. Good. Kumusta man si Joe sa meeting? Okay naman. Naka-take notes siya? Of course. Ngano, nagduda ka? Impressive, ha? Ako kun mismo nag-chotter niya. O wala ko siya pasugda kung di pa siya ready. Believe ba ginako nimo? Believe gid ko. Salute ko. Salute. Oh, kumusta na ang unang adlaw sa trabaho, Jo? Na, kulba la uy. Gipa-attend din kong sir og board meeting. Unya, gipa-take notes ko. Kulba lagi la. Nya, nakaya ra maka nimo. Ay, nakaya raman hinoon kay doon na may gihatag tik-tik si sir nako. Teknik? Iyang gipa-record nako ang meeting sukad pagsugod hangtod paghuman. So mo to, sayo na lang nako ang paghimo sa minutes kay gi-record man. Pero may mga gitype ra sa gyapon ko la. Wa ka gyud ay pasagding, Mateo. Wa gid la. Mabitawng pasalamat kay kong sir. Nya, ang mga tao dito, ang imo mga kauban, kumusta man? Okay raman la. Sigurado ka? Oh. Pero la, kibaw ka la. Dito man si Jessa. Uy! Kapag gagod niyag naong, bisig itak-tak na, may adto na gihapon. Dako man sa di sa granggo dito la. Ha? Usid ako granggo. Gitak-tak nga sekretarya niya, dako ang ranggo. Unsa ko nang binuanga, Jo? La, shareholder man di kuno ilang pamilya sa kumpanya ni sir. Og siya na ang bagong representative sa ilang pamilya. Mao nga doon na siya pisto dito. Uy! Unsa ba ko nagkahimtanga? Ha? Be, mangutan akong Mateo, ana, be. Kwartahan ang iyang pamilya? Nya nga nung nahimo man nimo siyang sekretarya o pila ka tuig. Dako mi siya gusto nako. Tinuod lagi, Lola. Nituyo siya pagsud nga akong secretary para makapaduol nako. Para makakita nako adaw-adaw. Garaagod nimo. Lola, wa ako mabinuang. Tanang tao sa office kay bawa na. Ha? May gani kay wa ka madani na.
Well, di ko ganahan og babae nga mag-una-una. Oy, ka-very good gyud sa akong apo. Maunay sakto. Bisag unsa na lang iyang buhaton Lola para pagkuha sa kong atensyon. Pero wa ka gyud madani. Pastilan ka very good gyud lagi nimo lagi. Siyempre, imo gud kong apo. Very good ka. Muliwat yun ko nimo, Lola. Sakto ka apo, sakto ka. Sakto gyud ka. Dong, too dong. May ipangutana lang ko. Ah, unsa man na, Lola? May nagustuhan ka na ba? Ah, May nagustuhan ka na bang babae? May nahuna-hunaan ka na bang ikauban sa imong kinabuhi? Lola, wa pa na sa kong huna-huna. Makakon ba yan nimo? Oh, Doon ka na manggoy nagustuhan? ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!